One TV Patrol. Balik sa mga balita sa One TV Patrol. Soft opening sa Tagalogin Aduna Polymedic and Diagnostic Infirmary, gipahigayon. Ani ang detalye ni Johnny Tommy. Bisugod na pagserbisyo partikular sa katauhan sa Dakbayan sa Osamis, ang infirmary sa Tagalogin Aduna Polymedic and Diagnostic Center. Kinihuman gipahigayon ni atong September 8 ang soft opening sa talagsaong medical facility sa Tagalogin Aduna Polymedic and Diagnostic Center nga na makaplagan sa Banyadero Highway, Osamis City. At tulos sa pagbukas, anagayod ang presensya sa pamilya nga mao'y tag-iya o tagdumala sa Tagalogin Aduna Polymedic and Diagnostic Center nga si Dr. Ami Tagalogin Aduna, Dr. Benicio Aduna o ang ilang kamagulangang anak nga mao'y presidente nga si Dr. Brian Kaiser Tagalogin Aduna. Espesyal usab kining gitambungan ni Governor Philip Tan, mga pamilya o higala nila ni Dr. Ami o Dr. Benicio o uban pang mga suod nga grupo o higala. Adunay gihimong outreach mission alang sa mga tribo sa subanin nga mga kabus, pag-check up o paghatag og tambal, pinaagi nila ni Dr. Ami Aduna o gisunodayon ang pag-blessing sa Tagalogin Aduna Pharmacy, tibuok sulod o palibot sa pasilidad o ang ribbon cutting. Sa proper program, unang mipadangat sa iyang welcome address ang kamanggulangang anak nila ni Dr. Ami o Dr. Benny nga si Dr. Brian Kaiser Aduna nga mao ang presidente sa Tagalogin Aduna Polymedic and Diagnostic Center. I would deeply savor my thank you for all of you who are gathered here on this beautiful day to witness the blessing of our humbled facility. The fact that you all have traveled a great distance here today is a testament to the amazing amount of love and support you have for us. Many of you have given us much happiness, warmth, and guidance through the various stages of this newly built institution. And I am here more than sincere and proud to say that you are all part of this success. Pagpasalamat usab ang mensahe ni Dr. Benicio Aduna gumikan sa pagbisita sa iyang pamilya gikan sa probinsya sa Davao ug labaw sa iyang kapikas Dr. Ami nga mao gayoy founder sa katukuran sa pasilidad. Una, ang Dr. Ami Anti-Aging and Cosmetic Surgery Center, ang laboratory facility, pharmacy ug ang pinakaulahi mao ang infirmary hospital. Gani nahimo pang emosyonal sa iyang mensahe si Dr. Benny Aduna. Gumikan kay wala siya magtuo nga matinuod ang gidamgulang nga pasilidad. Mami. Bibi, we never thought that we are fully supported by our families and friends. Thank you, everybody. We are not getting any younger. We are not getting any younger, so we have to do our best now. If not now, when? Diba? So thank you everybody. I will give the mic to the moderator. Hindi lang ako kaya. Alang kang Dr. Ami Tagalogin Aduna, nga ang katumanan sa mga pangandoy labi na kun ang pagtabang sa isig kaingon, kuyog usab nini. Bukas gyud kining ihatag sa magbubuhat. Wala sila'y dakong pundo aron ikapital sa pasilidad. Apan gumikan sa pagpangaliya sa ngalan sa Ginoo, dunay mga individual nga gihimong instrumento sa Ginoo aron kini mahimo. Labi na sa pag-angkon og lugar nga mao'y tukuran og ang institusyon nga mao'y tinubdang pundo aron kini mabayran. Dako ang pagtuo ni Dr. Ami Aduna
nga gibuligan siya og ang iyang pamilya sa kaytasan nga makaangko niini nga butang, gumikan kay ang pagtabang sa nakinanglan mao'y sentro sa tanan nga katuyuan. Nakuha niya ang ingon ini nga pamatasan og gawi, gumikan usab sa iyang nakita nga katarong sa iyang mga ginikanan kaniadto nga matinabangon sa mga kabus. Hinungdan nga wala usab gihikaw sa kahigayunan ang grasya og kalampusan. Ingon ang Ginoo, "Huwag samay akong the Lord." Ingon si Moses, "Just say, I am who I am." So kami ni Dr. Benny, this is not our dream. Because my dream is just to become a doctor. And God gave me abundance. Because God told me. And God has a perfect plan for us. Because God's plan is unchangeable. God's plan is perfect. And nobody and nothing can derail, abort, or thwart it. Maski kinsa pay mo stop sa Ginoo, wala yun siya. And thank you, Ma'am Carion. Ikaw tag-iya ka ning lote nga gibaligya na ni mo o barato kayo utang pagyo 2 years to pay. Thank you also, Mr. Aklo, boy, kay ikaw ang nagmijit nga paliton ning lote. Wa man koy kwarta kaming Dr. Benny, so nangmuta. Thank you also to DPP sa pagsalik sa utang. Salamat sa Eastern Star, sa Alpha Phi Omega Miss Tamis Occidental, Alumni Association kay Usta na lang kabuok medical mission, ako na to. Eastern Star, ayaw pang luod. Salamat sa kinakusgan sa PhilHealth, Mrs. Mikaros Palakpakan, kay mo apply na may karong Monday. Pag-angko mo, nga iya naming i-approve kay aron makatabang na tas pobre. Please stand up, Mrs. Mikaros. Kay ikaw ang among paglaom. Thank you also to my friend, PCSO Chairman of Ozamiz City, for giving us the no balance billing. Gidayeg usab ni Governor Philip Tan ang bagong pasilidad sa Tagalugin Aduna Polymedic and Diagnostic Center, gumikan kay usa ka family o God-centered medical facility. Nakasunod usab sa bisyon sa iyang administrasyon ang bagong pasilidad gumikan sa landscape sulod sa center nga nagkampanya sa pag-atiman sa kinaiyahan. Nangindahay ang gobernador nga magmalampuson unta ang tagdumala sa ilang katuyuan, labi na nga ang tumong sa pasilidad mao ang serbisyo publiko. To everyone, to the whole public, congratulations. We are happy in this province that there is this kind of medical facility for everyone to have a choice of another choice of a good medical facility. And I'm happy to be here today because I'm witnessing a journey of a family. I know this couple, grabbing sacrificio, and I know they built this from scratch. And congratulations that you have been successful in your endeavor. And pagsulod ako dito, nipay ko kay murag anyong hospital naka-align sa provincial vision. Our vision is to be a vibrant agri-fishery and eco-cultural tourism destination of Northwestern Mindanao, to be a God-centered and family-centered province. And pagsuot ginako diri, wow, I saw the element of nature and water. So mahimo gimong tourism destination, nakamat sa ecotourism, and of course, God-centered because Mama Mary is there, and family-centered because this hospital is built for the family of Adonis, and congratulations to all of you. And thanks for the inspiration that you really inspired all of us. Nothing can go wrong if we can just be God-centered and family-centered. Congratulations, and may this facility bring wellness to the whole of Misamis Occidental. Alang sa One TV Patrol, Johnny Tommy reporting. One TV Patrol. Sa laing bahin, Mayor David Navarro masanagon gihapon sa iyang golden birthday.
daw anaada sa gihapon sa 30 years old o 30 anyos ang pamati ni Mayor David Navarro bisan nagselebrar siya sa iyang ika-50 nga birthday. Atol sa selebrasyon ni adtong September 7 sa gabi, wala kaayo siya mipalapad sa iyang mensahe o kaha birthday wish, apan maklaro sa iyang panagwaing ang pagkamalipayon o ang presensya o kamaya, labi na nga kompleto ang presensya sa iyang mga minahal sa kinabuhi. Gipasalamatan usab sa celebrant ang presensya nila ni Congressman Henry Waminal o Governor Philip Tan, na gihatagan usab og panahon nga matambungan ang iyang mahinungdanong adlaw bisan sa mga lakaw. Nalipay usab ang mayor sa presensya sa katauhan sa Clarín, labi na sa mga barangay official o mga individual na bisan walay formal nga imbitasyon, midoyog kini sa celebrasyon. Gipasalamatan usab sa celebrant una ang buhing Dios nga maoy nagiya o nagprotektar kaniya sa bisan unsang mga lakaw nga makahatag o kaayuhan sa pamilya o sa katauhan nga iyang gialagaran. Kalipay ko dako kauban sa mong pamilya sa pag-celebrate niya ni ika-train kakatuin na golden birthday nako. Ito na. Salamat ko sa Ginoo sa ika-50 katuig sa akong kinabuhi, sa akong nanay o tatay, sa akong tibok pamilya, especially sa mga asawa, sa board member Elsa Puentes Navarro, sa akong mga anak. Of course, sa salamat ko dako sa akong buhi ng Diyos, sa akong mga pastor, Pastor Manning Sobrabas, na kanunay nag-monitor sa akong kabuotan. Sahay, buutan yun ko, Pastor. Sahay ko. Salamat kayo, Pastor Dr. Leo Tago, sa Municipal Employees, sa Department of Health, sa tanan, ano yung pagkaro, no? Ang tanan, mga daklarin, na amigo, din ako mga nalang, tagsa-tagsa. And of course, sa hero sa Distrito 2 sa Misamis Occidental.